Wagad mo nakita no nga wala dyan mo nakita bisag sa kabuok tawo aning daplin. Hadlok gani sila giinit nga ana dra sila dari taga diri sila kita pa kaha nga taga bukid nga nangandoy tag labas nga hangin. Di ba wa may nakitang tawo dira. Di na sila manggawas kay init kay sa tanan. Pero kanang mga itik ganahan kay na sila mga init kaysa kanang kuan ulan. Unsa day ning kalibutan na ni. Wa may nakita no. Na maglagot tagi corona ituwa jud kuning kataron basin niya poston kuning silupin labay dagat. Kurting inita. Wa naman ta katilaw anin tag presko no bugnaw kay sa tanan nagsulod nimo sa balay bugnaw nagsulod nimo sa sakyanan bugnaw pag-abot pud nimo dito sa imong antuan bugnaw unsa man ni suod lang tag ripa ni oy ay mo pag anhi sa mga kuan adto mo remika adto mo dito abro dayon dire kay pagkainit gadjod. Ituwad ko na gyud kalibutan ba kaning bansang Qatar ba grabe ka init na buang siguro ni mga tawhanan ning sige ra man ni kainit oy tapoy isa diri gasigalang mata gasigilag gisi to mathat naunsa day ni uy Ginoo ko magkuha ko sa ko ang alaga mga inday bot pilay degree ani karon tan-aw na to naunsa day ni wala te katapos ang init ani ha 40 ra de ay uno naunsa day ni bitaw ay pati gyud inita ay gimingaw na yung taon ko sa kuan bitaw sa probinsya bitaw kana bitang bugnaw kay nga hangin nga moadto ta sa bukid bitaw mohanggab lang ta og hangin nga labas ug di ba daplin sa dagat ini kahapon mo kuan lang ba mohanggab lang pag preskong hangin sakit na kay ko ang dughan in taon aning kainita bas kalibutan oy ug anong naabot man ko aning dapita god lami na kay kalayas ang dapita ay di ta kaginhawa sakit tundughan init kay sa tanan. Adaot anig sa moto ko ang daot nga nawong. Bye bye.